Ang sakop kahoy dari ini. Ini. Tapay! Hala, bes, ikaw na. Naunsa man na. Uy, naanod po dahi ka. Ay, hinuon, dapat nimo kay. Palautang kay ka, tapos di ka kabalo mo bayad. Manhilap tanon kay ka. Sige ka, pahimantay sa akong kinabuhi. Gaba nimo. Ah. Hala, huy. Hala, kang amiga man ni. Hala, day. Naunsa naman ka, day. Namatay ng ka, day. Gaba nimo, day. Ahas, mukang dako. Kanay, uy, nani mo. Ahas ka, buisis ka, ha? Ah. Ah. Okay. Oh. Aba. Dabot mo kong dawis. Nag-aplaya, mga ko. At ikiinit pa naman.